Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, umudulot ngadto sa gitagbuan sa kalagog espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Hebrews 10:35-36. Therefore do not cast away your confidence, which has great reward, for you have need of endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise. Colossians 1:22-23. In the body of his flesh through death, to present you holy and blameless and irreproachable in his sight, if indeed you continue in the faith, grounded and steadfast, and are not moved away from the hope of the gospel which you heard, which was preached to every creature under heaven, of which I, Paul, became a minister. Revelation 3:5. He who overcomes shall be clothed in white garments, and I will not blot out his name from the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels. Colossians 2:6-7. As you have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk in him, rooted and built up in him and established in the faith, as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa nandan ato nasab nga gamito ng prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga gitawag sa in English og the recovery technique or the rebound technique. Ikinahanglan ang atong paggamit ni ining maong prinsipyo sa pulong sa Dios aron kita malimpyuhan sa atong kalag sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, ang imong giatubang nga isyo, dili ang imong pagsugid sa imong mga sala, kundi paggamit niya ng imong free will, kabubuton, aron ikaw makahimos labing merong danong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ. Acts 16:31, nagkanayon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam ta, magampo ta. Amahan among langit no, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa nga higayon sa among pagtuon sa imong pulong. Bani kami karon nining among pagpadayon sa tuon, pagtuki, paghisgot, pagkaton sa imong dugang kamatuoran. Salamat ning grasya among ipahimuslan wani kami, tuloy kami og pasabta kami og klaro tataw sa imong kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diha ni Kristo, our fellow believers. Welcome kaninyong tanan niya pagkita magadupot
sa atong tunanan nga giuluhan, do you want to live the Christian super grace life? Buot ka bang magkinabuhi nining Kristohanon nga labaw pa sa grasya nga matang sa pagkinabuhi? Okay? Now, kagahapon, ako ka magisaran nga tagan ka na ako pag-usab, agi o paglabas sa mong panumduman niining napulo ka mga inunta Royal Family Honor Code. Napo, kinintanan. Okay? Kung balikon kini sa pahinomdom kanimo, nga kamo nga nagkopya na niini sa inyong notebook ba o sa inyong iPad ba, okay, akong diktar kanimo. Okay? Ang nag-una gyud niining Royal Family Honor Code. By the way, kining Royal Family Honor Code, mga yung sumbanan kini, lagda nga atong gamiton sa pagsukod sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Okay? So, gikinahanglan gyud nato nga tunan kini. So, at the same time, ikaw nagatukod usab sa ECS, Edification Complex of the Soul, kay resulta man kini, byproduct man kini sa espirituhanon nga momentum sa magtotoo. O at the same time, nagapadung na siya, mahapit na siya makakabot niya ng area of spiritual adulthood, which is the winner's gate. Mauna ka na ang ganghaan sa pagkamananaog. Okay? O kana na nasud ka na sa operational divine dynasphere. So, mo kini akong idiktar kanimo. Number 1, respect the privacy of the royal priesthood. Tahura ang tinagong panimuyo sa harianon nga saserdote. Ikaduha, love all people with impersonal love. Higugma ang tanang mga tao pinaagi sa gitawag natong impersonal nga gugma. Ang buot pasabot ng impersonal nga gugma, wala kay tiner nga mga sala sa kanang salasuna-huna batok sa ubang mga tao. No, wala. Huwag ka magtiner. Therefore, you are free from any personal sins, mental attitude sins, labi na. So, ang mando kini, Royal Family Honor Code, higugma ang tanang tao uban sa impersonal love. Meaning, huwag ka magtiner. Huwag kay gihambin dihang mga kanang mental attitude sala sa una-una. Manay kaduha. Ikatulo, recognize that all believers have a common objective. Ilha, ang tanang mga magtutuo ana ay kumon nga tinguha o kanang kabutonon. Okay? Tumong. So, ilha ka na. Ikaupat, build integrity. Do not distort morality. Meaning, sabi niya sa iya, tukura ang katarong diha sa imong kinabuhi. Ayaw kanang lubuga ang moralidad. Do not distort morality. Now, morality is different from spirituality. That's a separate study. Okay, so muna ikaupat. Build integrity, do not distort morality. Ikalima, never assume that production is a means of divine blessing. Ayaw gyud kanang siguras pagdahom nga ang imong mga binuhatan mao kini paagi sa pagdawat og mga panalangin gikan sa Dios, dili. Do never assume. Okay? Mao na ikalima. Ikaunom, depend totally on the integrity of God. Kanang isandig ang tanan diha kanimo ngadto
sa pagkamatarong sa Dios. Depend. Totally. Agda lang yun. Pag-agad lang yun sa pagkamatarong sa Dios. Muna ikaunom. Ikapito. Remember that the honor code is for all believers. Hinumdumi. Na kining honor code, royal honor code, alang sa tanang mga magtutuo. So kung ikaw magtutuo, nagpaminaw nining atong pagtuon, alang kini kanimo. O gibanduan gani ka sa Dios, pinagi siyang pulong, nga hinumdumi kanunay kini. Kining harianon nga kanang honor code nga sa pamilya. Royal Family Honor Code. Okay, mo na ikapito. Ika-8. More is demanded of the strong than the weak. Mas daghan ang gipangayo gikan sa mga malig-on kaysa niyadtong mga maluyahon pa o mahuyang pa. Okay? O ikasiyam, orient authority. Pagpahiluna, pagpasibo, pag-anad nga mutahod ka o otoridad. Orient to authority. Number 10. Okay? Muna ni ika-10. Reciprocate for the privilege of hearing doctrine taught. Reciprocate. Balusi ang pribilehiyo o kaigayunan sa pagdungog sa pagtudlog doktrina. Okay? Reciprocate for the privilege of hearing doctrine taught. So mao ni ang napulo ka mga kanang steps o mga lakang alang sa Royal Family Honor Code. Noon sa may ubang mga ingnon ta basic characteristics of a good honor code. Well, an honor code must be specific enough to instill a sense of what should be done and what should be avoided to encourage integrity and truth. Okay? Okay, so di sa tamo dumpot pag hisgot bahin ini kay may kalabutan man kini, of course, kini itong gitunan nga Royal Family Honor Code. This is part of the doctrine of the integrity of God. Okay? Mupadayon kita sa atong gibiyaan o punto pa bahin ini atong pagtuon nga giuluhag, do you want to live the Christian super grace life? Okay. Sa imong pagpadayon, ang buot pasabot, pagpadayon sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Operation is LBA. Ikaw, at the same time, magatukod na niya na gitawag na to ECS, Edification Complex of the Soul. Ako nang gihubad sa Binisaya nga lakturo na lang ito hubad niya. Dakbalay kini sa kalag. Now, ang epinosis, by the way, unsa to ning epinosis? Labaw pa sa gnosis. Ang gnosis kahibalo. In other words, kahibalo man ang atong isgutan, gnosis man ang kahibalo o kahibalo ang gnosis. Kung maghisgot na tag epinosis, kanang epi nagkahulugan kinig labaw, above and beyond. Labaw pa, taas pa. So that means, dili lang kay kahibalo, kung dili, labaw pa sa kahibalo. Ang but pasabot sa epinosis. Unsa may but pasabot? Kaalam. Okay? Ang kaalam, ato naman gud ning gihisgutan nga sa diha nga imo nang tuuhan ka ng imong nahibawan, okay, imong nakatunan, then ang Espiritu Santo mulihok dayon sa iyang ministry sa pag-metabolize niya ng maong kahibalo nga imong gidawat gituuhan. Imo mang gituuhan, therefore, kana iya na ng galingon. He is going to metabolize
that Bible doctrine that you learned. Iyang i-metabolize in such a way nga mahimo na ka ng tinuod sa imong kinabuhi. Okay? So, hypnosis, usab siya lain nga lihok, function. Kini, galamiton kini sa atong pagtukod, ingnon ta nga, as a building material, alang sa pagtukod nining ECS, Edification Complex of the Soul. Okay, dakbalay sa kalag. Nga mao man kini ang atong tumong, objective, sa matag kanang Kristohanon nga nagatubo. A growing Christian. And is the identification of maturity. Kini ilhanan sa pagkahamtong sa maong magtotoo. Kini nagalakip kining 5 ka mga kining ang-ang. Okay? It consists of 5 floors. Ang nag-una din is grace orientation. Ang imong pagkaalinggat of your place and purpose in the plan of God. Nailhanan nimo ang dapit ug ang tuyo sa plano sa Dios. Mao na grace orientation. Ikaduha, gitawag og mastery of the details of life. Sa sabot. Ako naman gipal kanang klaro na ko nimo, explicar na ko nimo ning bahin ning mastery of the details of life. Now, tanang butang ni kalibutan na nahug mga ni sila og detalye sa kinabuhi. Mga detalye, imong trabaho, imong bana asawa, imong mga anak, imong panimalay, imong kanang sakyanan, imong negosyo, o imong mga higala. Kini, nagalakip kini mga detalye sa kinabuhi. Okay? Now, mga butang sa kinabuhi. Mga butang, mga kabtangan. Okay? Kaniadto sa wa pa ka magtuon sa pulong sa Dios, wa pa ka mahimong magtotoo, ikaw mo'y ulipon ni ini mo mga detalye sa kinabuhi. Ang buta sabot nga ikaw dali rang madani sa pagpamalit og mga kabtangan o mga butang nga sa atong giingon og mga detalye sa kinabuhi. So ikaw mo'y ulipon. Samtang gini pagayo, ikaw ulipon, you are the slave. Kaya dali ramang kang madasa, dumalahon ni mga detalye. Sila yung dumala ni mo. So they are the master and you are the slave. Kasabot ka ba? Ikaw ang lipon nila. Og sila ang agalon, ang mga detalye sa kinabuhi. So sa diha nga, nagsugod na kang tuon, nakakatuon ka na sa mga doktrina, mga pulong sa Dios, og nausab ang imo mga pananaw bahin ini. Dili ka na madali sa kanang pagka-ulipon ni mga detalye sa kinabuhi. Kaniadto dali kami unsa na po'y akong paliton karon da. Karon wala na. Di na ka dinguha pa. Ikaw na ang magadumala nila. You are the one controlling. Dili kay sila mo control nimo. Nasabtan ba nimo? Now, kini akong hihinahinay gini aron maklaro gini mo. So you now have stepped on that kanang ang mastery of the details of life. Mao na ikaduha nga ang niining kanang dakbalay sa kalag. Mao na ikaduha. Ikatulo, sa imong pagpadayon sa pagkatuon sa pulong sa Dios, magkakabuot ka na, magkapanag-iya ka na sa usa ka panghunahuna nga hayahay, hanoy, ug wanay dili na makadisturbo. Mo ni gitawag sa English og relaxed mental attitude. Kay naa naman kay agape love. See? Mental kini ha? Sa hunahuna gini. Ikaw okupado na ni Ginoong Kristo o kanang
there is now the absence of mental attitude sins, meaning you are already free. Wala ka magtinero mga sala sunahuna. Kay nausab na ang imong pananaw tungod sa doktrina. Mao ni ikaw tulo. Mao ni relaxed mental attitude. Ikaw pat, ang imo nakarong pagtungtong niya ng mga ang na nakay katakos sa paghigugma. In all categories, ang una nining kategorya, love toward God or occupation with Christ. Okay? Mao ni una. Ang imong gugma ngadto sa Dios o kay imong pagkaupando ni Ginoong Jesucristo. Ang ikaduha nga kategorya, love toward right man or right woman. Yes, na magigugma. Gugma sa kanang tukma nga bana ngadto sa iyang tukma nga asawa. Okay? Mao na ikaduha. Ikatulo, ang gugma ngadto sa imong isig kaingon, isig ka tao. Okay? O ang ikalima, plus H, kana maoy hingpit nga kalipay sa Dios nga kanang imo nang kanang you are sharing with the believer is sharing in time. God's perfect happiness ka na. Nag-aambit ka na sa kalipay sa Dios. Dinhi, nining panahon na. Dinhi ning atong panahon. Believer in time. Although, kini, temporaryo pa kining maong pag-ambit. It is a temporary sharing. So, ang ECS, ang dakbalay sa kalag, is the reflected glory of God. O kini ang paagi by which ang mga magtotoo makahimaya na sa Dios. Basically, you don't glorify God by what you do. No, bitaw to ang gi-explicar nimo. Dili man ang imong mga binuhatan, di man mao'y makahimaya sa Dios. But the spiritual assets of the soul, ang espirituhan ng mga kasangkapan nga naa na diha sa kalag sa magtotoo. Bona fide production is the result of these assets. Therefore, in order to glorify God, you must develop the assets in the soul to the point of maturity. Na muna, pagkabuton kita sa pagkahamtong ng espirituhanon. And this can be done only pinagi sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos sa atong kinabuhi. Once you have achieved niining edification complex, ikaw magaatubang og dakong isyu. You face a great issue. Either you move into super grace or you retrogress into reversionism. Na kay atubangon, na kay kapilian, mo padayon ka ba sa imong super grace? Kay kini mo man atong uluhan, how to live the super grace life of the believer. So buot ka bang mo padayon ngadto sa unahan sa imong tinguha nga magkabot nimo ang super grace life, or you retrogress into reversionism? Muatras ka ba ngadto sa mga-reversionista? So, ang plus H, unsa to ning plus H? Kalipay kahingpit nga iya sa Dios. Okay? From plus H, it is a very easy move to intensify gap grace apparatus for perception sa pagpadayon sa pagkaton og doktrina on a daily basis, and to enter super grace, which is the goal mo kini atong tumong nga sa magtotoo nga hamtong. This is the goal of the mature believer. At that point, ikaw magasugod na to function as a priest, sacerdote in the true sense of the word,
ug ikaw magasugod na sa pagtuman sa tuyo for which you have been left dining kalibutan na ingon nga magtotoo. And furthermore, at this point, ikaw musod na vigorously into the angelic conflict. Nanana, magsige na ta o atubang nining langit nung away. Matagutlo sa itong kinabuhi. Nagatubang kita nining langit nung away. Nagingan lang sa English o angelic conflict. By now, you're also mature enough. Murag ligon ka na, hingkod ka, di ka hingkod, kundi you are mature. Hamtong ka na nga magtotoo, nga ikaw makaalinggat na dayon tali sa mga mayong buhat nga tawhanon o mayong buhat nga Diyos nun. So you can distinguish between divine and human good. You know what I mean? So mauna nga naay mga resulta ni ining imong pag-atras. In your retrogression, naay sangputanan nini. So, ang dakong suliran mo abot sa diha ngang tao get close to maturity. Ang maong magtutuo, magkaanam na siya kaduol sa iyang pagkahamtong o they decide they know it all. Namo na, kuyaw na ni. Kay murabag ilang pagtuo nga kanang igo na ning mga doktrina nga akong nakatunan. You see? So when they say that, they get close to maturity, hapit na unta sila makakabot sa pagkahamtong, they decide they know it all, that they have already arrived kunuhay, na nakakabot na sila kunuhay. That is when they fall apart. Muna, anhagi sila mga kanang mga tumba inunta. Mapakyas na sila. 1 Corinthians 10:12. So, musugon na sila sa pag-unsa. Neglect Bible doctrine. Okay? Ngayon sila daghan ako naibawan, igo na ni. So, di sa ako Bible study. The things that hurt begin to happen. Na, sugod na. When you neglect doctrine, paminaw, sa diha nga imo na kining isalikway, murag di nakamutagad, you neglect doctrine, now you will eventually go negative towards it. Magnegatibo ka na. Di nakamutuo sa imong kanhi nga gihigugma nga maong pulong sa Dios. Wala. So, that puts scar tissue on the left bank of the soul. Nanay kugan. Unsa may kinaiya o kugan, di ba gahi? Lambaw na kung inigkagahi na ginana, mahimo naman ng kanang uwat. You see? Ang kugan, mahimo ng uwat, ni samot, ni pagkagahi. So, mao ka na makabutang ni ining uwat diha sa nga bahin, the left bank sa imong kalang. At first, you are not negative in the absolute sense. Kaya kini kung proseso, kini paagiha, kanang anamanam. Dili ni overnight. It's gradual. You see? It often starts with a date or a party which interferes with Bible class. Okay. Butang tag mo na isurugdanan. Inay mo tambong kag Bible study, mayong ka nga ari sa akong date na ako'y date karon o na ay kanang party. You see? So mo na butang ta mo na isurugdanan. And since you know everything anyway, mo na imong ginahuna, mo na imong gidahom, daghan naman kag nakatunan ka ha, you begin to neglect and disregard the teaching. You see? Ug kini mo oy magabukas, mag-aabri, it opens up ginigitawag matayotes. Unsa man ning matayotes? Of course, Greek word kini na kahulugan ni vacuum in the soul. Unsa may kinaiya og vacuum? Butang ta vacuum cleaner. Unsa may kinaiya niya na? Di ba musuyop?
So, ang imong kalag musuyop ng mga mini nga mga doktrina. You see? Kaya wala may kay gugma sa kamatuuran, sa imong pagpadayon, sa pagtuon, wala magigana. So, diha na magsugod yun, bantay mo ni ang ingnon ta occupational hazard na itong mga magtotoo. Bantay kita. Mo na ni gitawag og distraction. O kini mo og yoy kanang makaguba na gyud kini kung dili ni imong hatagan o pagtagan. You do not rebound right away. Then, manam-manam na kini o kagrabe. So, ang usa ka magtotoo, noon, dili man siya mapuyan og demonyo. A believer, bantay ha, a believer cannot be demon-possessed. Tungod kay nga naman, ibaw ka nga no? Tungod kay iyang lawas, templo naman sa Espiritu Santo. 1 Corintios 6:19. Apan si Satanas gets to the believer pinagi o nining gitawagan itong matayotes. Kining matayotes which sucks in doctrines of demons. Musuyop ni sa mga doktrina sa mga demonyo. 1 Timothy 4:1. Mga mini ng mga doktrina o mga tawahanon ng mga pangunahuna. Now, once these infiltrate, they attack. Mo atake kini sila sa matuod nga doktrina didto sa tuong bahin sa kalag sa magtotoo. Ug ang iyang norms and standards become the norms and standards of cosmos diabolicos. Ang iyang frame of reference ug mga kategorya, mga usab na. Categories change so that he thinks in terms of brotherhood kunuhay. You see? So-called brotherhood, internationalism, anti-establishment, anti-military, etc. And there is nothing, wala na, dito sa launching pad. Gawas lang ang gitawag na itong propaganda, nga itong higugmaon ng mga komunista, beat the drums for ecology, give away our money to panhandlers and hippies. Nanamo na. Samtang kini ang nagpangitabo. Ang kinaiyang makasasala, matuhog. It's not idol. Whenever scar tissue is built up on the left bank of the soul, pinagi siya negatibong kamubuton ngadto sa pulong sa Dios. Eventually you will get into some practice or some system nga magatukod na niining uwat kanang kugan ug uwat dito sa tuong bahin sa kalag sa magtotoo. Kung ang uso niining iyang kinay magasasala mao ang iyang pagkalasibyos. Ibaw kang lascivious, this is the opposite of asceticism. Kaya usama ni, this is one of the trends of the old signature. So, kung ang iyang uso sa iyang kinay magasasala mao ang pagkalasibyos, then by hell raising, you build scar tissue on the right bank of the soul. If the trend is toward asceticism, pagka-religyoso, pagka-Diyos nun, sa niya, asceticism, magsugod ka sa pagtukod sa imong kaugalingong pagkamatarong on someone else's unrighteousness. Or, musugod ka to look for some second blessing type of experience. Some rosy glow, manigingon nila. And once you get enough scar tissue sa right bank of your soul, you have a blackout of the soul. Na. Dili kay brown out, kundi blackout gyud sa imong kalag. Mungiob na ang imong kalag. Now, ato ni ipadayon ugma, dinita mo hunong una pagkaron ayaw sipyat sa pagsunod ni ining atong
series nga pagtuon niya pagkita dupot nini atong tunanan. Do you want to live the Christian super grace life? Ato ni padayon ugma magampo ta. Okay, alang kanimo dili magtutuo. Ato ni ipahinangod kanimo. Atong iduko ang atong mga ulo, atong piyungon ang atong mga mata, samtang atong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo nga nahibilin. Niining atong pagtuon sa pulong sa Dios, niining adlaw. So ato ipahinungod kining mga higayuna ngadto sa atong mga higala. Kinsa wa pa diha si Kristo silang kinabuhi. Kini sila wa pa ipaglaom. Wa pa diha kanila ang kinabuhing dayon. Kining higayuna karon mao ang labing menungdanon og bililhong gutlo sa imong kinabuhi. Gani sa tibuok mong kinabuhi, higala nga dili magtotoo. Now, samtang nagalingkod ka karon diha sa imong nahimutangan ug nagapamalandong kung si kinsa man gayud kini si Ginoong Jesucristo ug unsa man gyud ang iyang nabuhat. Si Ginoong Jesucristo nagasulti dias Juan 14:6 ug ako maong dalan ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili pinaagi kanako. Now, paminaw maayo ni inihigala. Kini nagpasabot nga mahimo si Kristo usa ka bakakon o siya mao siya ang manluluwas. Mahimo god. Siya mao man ang manluluwas. Unsay pasabot nini? Kini nagpasabot nga si Ginoong Hesukristo mianhi dinis kalibutan, nagapagkatao, ug sa samang higayon siya Dios, way pagkakunhod sa iyang pagka-Dios, ug matuod usab siya nga tao sa usa ka persona. Siya mianhi sa usa lamang katuyo, ug kadto mao ang iyang pagpakamatay. Pagpakamatay alang kanimo higala. For you. Matod pa sa Juan 15:13, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, maong paghatag sa kawagalingon niyang kinabuhi alang kanila. Sa in English pa, greater love has no one than this, that he laid down his life for his friends. Si Ginoong Hesukristo, walang mohatag siyang kinabuhi alang sa usa ka higala. Iyang gihatag ang iyang kaugalingong kinabuhi alang sa tibuok kalibutan. Bisan gani niya itong nagadumot kaniya, bisan pa niya itong mga Fariseo nga nagadumot ug may kasilag kaniya, namatay siya alang kanila. Oo, namatay siya alang kanila. Namatay siya alang kanimo higala. Noon sa may anaan niya na, mangutana ka tingali. Ang kamay nung dano niya na maukini. Paminaw. Nga samtang nagabitay si Ginoong Kristo dito sa krus. Ang Diyos nga mahan, mibubo agi o pasangil kaniya, siya nga hingpit nga Diyos o matuod nga tao, gibubo sa Diyos nga mahan ang tanang sala, sa tanang tao, ngadto kang Ginoong Kristo. O gihukman si Ginoong Kristo tungod niya itong maong mga sala. O tungod niya itong paghukom, nahimos Ginoong Kristong puli ka nato. He was our substitute. Gihukman siya, si Ginoong Kristo, tungod sa atong mga sala. Ug may hinungdan, ang atong mga sala, dili na isyo, tali ka nato og sa Dios. Nga naman, tungod kay gibayran naman kadto silang tanan. Busa, ayaw na pagunahunas pagbayad niya to sanglit gibayran naman kadto. Gani gipapas naman kadto silang tanan. Ug busa, sumas gisulti diha sa balaang kasulatan. Ang imurang buhaton higala,
Mao ang pag-angkon og relasyon ngadto sa Dios nga mulungtad hangtod sa eternidad. Ug ang bugtong paagi nga imo kining mapanag-iya mao ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong bugtong ug personal nga Dios ug manluluwas. Kasabot ka? Busa, tuuhi siya sa iyang pagkasiya ug sa unsay iyang nabuhat alang kanimo. Mao ka na ang unod sa maong pagtuo ug maora ka na. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Juan 3:16. Subuot ka bang makaangkon og kinabuhing walay katapusan? Ubuot ka bang mahilangit higala? Na maora kini ang bugtong pagi nga imong maangkon kini ug mahilangit ka. Dili kini akong pasalig, kundi pasalig kini sa Dios. Ang Dios dili mamakak. He keeps His word because He is perfect. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Magampo ta. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining lain, ngumatamis gayon sa among pagpakig ambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo, bahin ining kaluwasan. Salamat o Diyos sa imong grasya. Bisan dili kami takos, ikaw nagmatinumanon gayon sa imong mga saad. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.